Mideklara ang lalawigan sa Sugbo og all-out war batok sa illegal nga drogas atol sa gipahigayong joint session sa Provincial Development Council ni adtong Huwebes, Setyembre 15 didto sa Kapitolyo. Si Gobernador Gwen Garcia ang pangulo sa Peace and Order Council sa probinsya ug sa Provincial Anti-Drug Abuse Council. Giawhag ang 51 ka municipalities and component cities sa probinsya sa Sugbo nga hugot nga ipatuman ang maong direktiba. I would wish to make a statement now, here in the presence of all of our chief executives and other officials, in the presence of all of our officials from the national government agencies, that here, right now, Cebu declares a total all-out war against drugs. Plano. Ang klarong istorya, kung dili nato padayunon, total all-out war against drugs, there will be no peace and order to talk about. Kay bawta ang drugas maugyod nay. Sa kadaghanan nga mga krimen ana nagsugod sa drugas. Gikalipay ni Police Colonel Romel Ochave ang bag-ong natudlo nga officer in charge sa Cebu Provincial Police Office ang maong pamahayag sa gobernador. Matud niya, kanunay silang nakig-alayon sa Philippine Drug Enforcement Agency CONFIDEA ug sa mga local government units kabahin sa ilang mga kalihukan kontra droga. We always continue the drug war. We never stop it. And of course, we will continue based on the trust of the PNP. Continue natin yung drug war based on the police operational procedures and based dun sa yung human rights ba ng mga ating mga kababayan. Siyempre, irerespeto natin yan. And I think there will be more arrests and filing of cases. Sa iyang bahin si Daan Bantayan Mayor San Shimura kinsa usab presidente sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter nagkanayon nga mopaluyo gayud ang mga mayores sa LMP Cebu sa maong programa tungod kay nasayod sila sa kadaot nga nabuhat sa illegal nga drogas sa katawhan labi na sa mga kabataan. We will also be supporting the all-out war against drugs for the entire province and of course entire town. Hopefully we can also pass a resolution in the League of the Municipalities for the support for that resolution for all-out war against anti-drugs in the entire province of Cebu. Giaprobahan usab sa maong joint session ang Peace and Order and Public Safety Plan sa lalawigan alang sa tuig 2023 hangtod 2025. Si Department of Interior and Local Government Provincial Director Ian Lucero nagkanayon nga pahugtan sa Provincial Peace and Order Council ug sa Provincial Anti-Drug Abuse Council ang ilang mga programa sa barangay levels ug pun-an ang abag sa kagamhanan ngadto sa mga law enforcement agencies. Kini naglakip sa mga allowances ug subsidiya alang sa mga barangay tanod, health workers, nutrition scholars, daycare workers ug lupong tagapamayapa, operational support alang sa kapulisan, rehab program sa mga komunidad ug drug clearing programs sa kabarangayan. Uban sa taho ni Juanis Arong, John Granada, Balita sa Sugbo.